Mami, unsa pud na ang sleeper sa Italian? Well. Ato na po na ron i-translate og Italian mga madams. Pero before na to na i-translate og Italian, ari mamaligyan na sad ko og chinilas pambahay. Naatay pambahay nga pambata, naapoy pambahay nga pambabayi adult, naapoy pambahay nga panglalaki mga madams. O kanila ba nga mga pambahay na ko mga madams, affordable ra kaayo ni, no? Kay kabalo mo kung pila ni siya mga madams, ang kaning pambata, example pambata, tag 59 pesos ra ni mga madams, no? Yara, mga cute kayo na ipang lalaki, naapoy pambabae, mga kuan pambata, 59 ra gid ni, barato ra kay sulod ra sa bulsa, no? Shoot ra sa bulsa mga madams. Unsa pa inyong gihulat dira, palitin ako ninyo diri. Og usa pa, kung ganahan mo resell sa ako mga items, barato na kay na list pa jud na og 25% discount, no? Wow. Kabarato na gid kaayo mami. O ari guys, o napay pang lalaki daraw kana, pang lalaki na pang adult, no? Na mga gwapo kayo, pang lalaki. Para dili po na mabugnawan ang tiil sa inyong mga bana, palitin ang chinilas pambahay. Og sa inyo ha mga misis, kani ang mga pambabae, mga pangbabae adult kay tag 69 pesos each ra na sila mga madams, no? Puwerte rang baratuha mga madams, ang inyong gihigligid-ligid dira or gitulog-tulog, mo resell pa mo diri sa akong mga baligya aron maka-discount, maka-commission mo 25% discounts plus mga madam. Natay welcome gift kung magpa-register mo, no? I-PM ko directly ninyo mga madam kani nga account mga madam Karakit and Mommy Bags and Silver. Kay didto ko nagpost sa atong mga baligya mga madams, no? Og didto po ko mag-entertain kung mo-PM mo na ko magpa-register kay naa day requirements mga madam. Strict lang ta di ay sa requirements karon madams, no? Kana bitang 2 weeks to pay ka nang magpahulam og items, pwede kay mahulam, pero naa ako mga requirements madams, no? Ang katong cash basis, simple ra pud kay na po requirements mga madam. Kabalo mo nga no mo ngayo po kong requirements sa cash basis para na ko record ninyo mga madam, o para makita na ko og daghan ba mo halin, para pasok mo, makita na ko kung pasok ba mo sa top 3 resellers each month, kay muhatag sad ko og surprise gift mga Wow. madam. Sa pa inyong gihulat, magpa-register na mo. Pero og dili mo ganahan magpa-register unya, gusto mo mapalit sa akong mga items, tagaan gyapon ta mo og 10% discount. Maski personal use lang ninyo niya, tagsa-tagsa ra inyong paliton, tigaan gyapon ta mo og discount 10% mga madam, no? Og sa mga lagyo, tagaan gyapon ta mo og mga discount mga madams. Pwede pod mo resell sa mga lagyo basta kay cash basis lang, no? Og hatagan ta mo og 25% discount. Unsa pa inyong giulat mga madam, i-PM na ko aning nga account o Karakit and Mommy Bags and Silver, no? Kay aron sindan ta mo kung sa requirements magpa-register. Dapat magpa-register gyud mo mga madam before mo mag-start og baligya para may record na ko ninyo, og i-allow na ta mo pag-grab sa mga picture nana. Makasugod na mo og baligya mga madams, no? Og aron makakwarta na pud dayon mo. Unsa pa inyong gihulat, ayaw mo pag dugay-dugay, ayaw mo pag tamad-tamad dira kay dako kay niya tong discount karon, dako kay inyong commission mga madam. Sige na madam, dili na nato dugayon ang pag-translate sa Italian kung unsa ni ang slipper or chinilas, no? Ato ana ni i-translate kay gaina ra gyud ko nagyawit diri mga madams, no? Og kabalo ko nga mao na inyong gihulat kung unsa na ang slipper sa Italian. Ang slipper di ay or chinilas sa Italian kay mao ni siya mga madams, pantofola. Okay mga madams, mao to siya, na-translate na ako Italian ang slipper. Og dili na lang ko to bang akong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.